Well, sa wala pa naabot karong adlaw no. Last week pa lang kay ang mga tuang mga Women and Children Protection Desk Officer sa police station kay nagsugod na ka ang ilang proactive measures nga mag-visit sa mga hotels, mga motels nato diri sa Cebu City. Not only the hotels and the motels, pati ang mga disco bar, o disco hubs, karaoke hubs, o nga, to remind them na the prohibition no nga mo enter ang minor dire example sa mga hotels and motels mo enter ang mga minor mo check in ang mga minors nga ang ilahang company what dili ang ilahang parent or guardian or walay kanang ikapakita nga proof of affiliation labi nag 12 years old and below ang bata na check in sa usa ka motel kuyog ang usa ka legal age man o 10 years or more his senior. So gialaw ni siya kung i-allow siya og check-in sa usa ka hotel ug motel, may mahimo mapailan og kaso ang kana nga establishment no for violation of RA 7610. Then mamahimo pud siya nga ang iyang permit no to open sa iyang establishment pwede ning mawala sa iya kung ma-proven guilty siya nga gialaw niya ang pag-check-in sa usa ka minor 12 years old and below nga under the accompaniment of 10 years or more his senior o labi nag foreigner nga walay ikapakita of proof of affiliation nilang duha nya walay makapakita nga identification nga mo check-in sa usa ka motel. So ato nang gi-remind atong mga hotels and motels diri sa Cebu City nga i-check gyud taw ninyo ang mga identity sa mga nag-check-ins sa inyong mga tagsa-tagsa nga establishment o ang ato apong mga disco bars, karaoke hubs and other relative na mga establishment gi-remind bud na sila nga dili i-allow og entry ang minors not unless kuyog ilang mga parent or guardian naman pud goy parent or guardian nga ganahan pud magkaraoke and then not to sell alcoholic liquors sa mga minors. Ato dyan na silang gi-remind labi na karon nga aron na mga puso so ganahan mag-inom gamay to express more of love or unsa bay ilahang ganahan buhaton karong adlaw. So dili ta magpasagad lang.